Ma'am, maayong buntag. Ma'am, nakabalo ka atong gi-order sa imong anak nga bangko? Gaming chair ni siya. Order mo ko sa gaming chair. Unya, ang iyang ate magbubayad ani daw. Contact mo ko iyang ate, si Ma'am EJ. Wala man ko nakadala sa QR code ko. Kay murag 2 months na manggod niya ipa-deliver unta ni, tapos dili na namo siya makontak ba. Unya pa-receive din namo karon kay kailangan magud sa ano. Unya, pila pud na siya, ma'am? 5,000 siya. Ay, wala man. Ikaw man, ikaw man na siya, ma'am. Unya, wala man ko kwarta karon. Makontak nimo. Ay, mag karon na lang. Ay, hala, happy birthday. Oo, ganda. Oo. Pero makontak pa nimo si ma'am? Kanina nagstorya mi. Wala siya naka-mention. Di na magud namo siya makontak. Gikan pag order niya ba, 2 months na. Maningil unta mi ba ko na imo bayad dira. Siyempre, holiday na. Napamita sa Davao next week pa. Ah, pero next week na ay kwarta kaya. Kung ko sa grado isang adlaw. Ah, sasakyanan ba? I-receive na ko? Or Opo, tapos naa lami papirmahan, ma'am, nga ano, pwede nga balik ko na mo ang bayad next week. Mga oo, padala po. Magbili na akong number. Ah. Palihog mi diri, ma'am. Malihog ko, ma'am. Pa-receive lang namo. Surprise! Happy, happy birthday! Joke lang, mama. Walay mayroon nun, mama. Dire ka, ma'am. Happy, happy birthday! Sabi niyo ka kay surprise. Ma'am, wala kay mayroon nun yung 5,000. Ikaw pa na ay 5,000. Happy, happy birthday! Ang imong pinanggang anak na siya ay mensahe para nimo. Ana siya, "Happy, happy birthday sa pinakaimportante na tao sa akong kinabuhi. Usa ka reason kung asa ko karon. Ang nag-build sa ako para maging independent, strong and kind person. Happy, happy birthday, Mama. You deserve all of this. Even gamay ra ni sa kadaghan nimo og sacrifices para sa ako o para sa atong family. Kulang pa ni Ma para mabayran nako tanan nimong paningkamot para namo. Happy birthday! Thankful ko kay Lord na ikaw akong mama. Proud kaayo ko sa imo. Napadako mi ninyo ni Papa. Natarong og mahadlokon sa Ginoo. Dili man ta swerte sa ubang butang, pero swerte ta sa atong family. Kauban ang Ginoo, I hope na na-appreciate nimo ni. Thank you sa tanan-tanan, ma. Love kaayo ka namo. Usa ka sa pinakaimportante kamuduha ni Papa na gihatag ni Lord sa amoa. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo ug I always pray to God na tagaan pa mog taas na kinabuhi ni Papa kay mag-attend pa mo sa akong kasal puhon. Oo. I love you both. Stay healthy, stay beautiful and kind. Happy, happy, happy birthday and God bless you. Surprise gikan sa imuhang pinanggang anak, AJ Orsonal, all the way from Japan with love." Sige, ma'am, mangayo sa mi og imong mensahe sa imong anak. Salamat kayo. Wala gyud ko nag-expect eh. Sa kadaghan namo pinagdaanan karon. Don't expect anything ko. Sa tinuod lang, naulaw ko kay naulaw ko sa iya kay syempre kita mga ginikanan, kita man dapat ang kuan sa mga anak nato, pero karon thankful ko nga kana ganin bisan pa man I'm not a perfect mother, pero bisan pa man sa mga lapses na ako as a mother, as sa pagdala nako sa ila. Nakita na ako kung unsa diay ko ka-importante sa iya nga mahalagahan niya ang birthday. Salamat kayo, nagatanaw lang ko ani sa una, wala ko nag-expect na. Unsay feeling, ma'am? Unsay feeling? Kuyawan nga nalipay. Oy. Okay, si sir. Salamatan ako. Ang una sa tanan, ang Ginoo. Brutal na asawa. Nakauban ako siya. Bisan pa man sa luyo sa mga kalisdanan, mga kayahay. No, nagkupan niya ako ngayon. Salamat kayo sa kinabuhi. Mga iyatag sa Ginoo. Naa pa mi chance, no? Kami na karon. Nindot kayo sa first time na mo ni. Oo. Salamat din kayo sa mapamaagi sa Ginoo. Kung nagamit sa mga tao nga makapalibay sa ako, sa akong asawa. Salamat kayo sa mga anak. Ay, salamat kayo diyan. Ako yung anak kaputan. Oy, wow. Ikaw lang ka. Miss kay mama. I love you, ma. Ginahatagan dyan din yung bagong knowledge pa nga akong magamit. Salamat kayo, ma. I love you. Wow. Salamat kay ate. Salamat eh, kay success. Sige, kantahan na to si Ma'am Og. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Yeah. Happy, happy birthday to you. Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak nga maghatod og surprise karon diri sa imuha. Og nakita namo nga murag na-appreciate gyud nimo ang iyang gihimo. Happy? Happy karon? Happy kayo. Okay. January ako na po. Dili na ka ma-surprise, sir, no? Okay, rami sa di ko surprise. Ah. Okay, happy, happy birthday, ma'am. Salamat kayo, palakpakan nato si ma'am. Happy birthday.